Ayan lang. Gamay ba niya? Apa na nindakman sa ngangin dito? Lagi. Katong din sinsod. Katong din dito baksan sinsod ito dahil gipatay na to. Pagkagabi sinsod po na eh. Kaya katong din Inahasa. gibubuan ito gininit. Madako. Ay, hagbay lagi ba? Imong buyon na yo. Ang ay na magpro ni. Magama kag pro ni. Muna dong oh, dala hatag papa nimo. Ha. Hawid ka? Brownie. Duwa na ni kakaon og kuan boy, piso boy. Nakaon na nagbiso na. Kada 5 no ni pagkaon. Duwang talo to pinakaon na ni. Na. Baki di mo ka baki boy. Lihok-lihok iyang ganay. Ay haw. Ganyan na, ayo. Paak na. Di pa kaloy ba? Kani gipak ha? Geras. Geras yo. Alay. Geras gamay. Ay, gamay na. Di mo na alam. Hindi na mo magkislap. Kay bawo jud dagas nga dili may tigawe doy nuhak. Zuma.